Sa atong tubag sa Salmo ningon ta tudloi sa to tudloi ako sa imong mga dalan o Ginoo nya unsa man musubay dili kay lahi ra ba na ang Ginoo kun motudlo ug dili ka musubay tablaray wa ka maminaw niya. So dili igo nga tudloan ta. Ang importante ang pagsubay. Mao na ang magtutudlo sa balaod, magtutudlo na gid siya, teacher of the law. Nagpatudlo ni Hesus tingali galibog na siya kung saon pagsubay ang balaod. Sa kadaghan sa balaod nga iyang gitun-an o iyang nakatunan, iya na ganing gitudlo pero galisod siya subay unsa man gisubayon nga balaod mo nang iya na lang gipasimplify ni Hesus unsa man labing importanteng balaod o gisulti ni Hesus ang duha ni specify si Kristo og duha ka importanteng balaod nga kita sang tanan nahibaw na kayo ani higugma ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing, kusog o kalag. With all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your strength. Nya ang second, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Sa inyong hunahuna, kay matud pa ni Hesus diri sa iyang gisulti, kung imo ning buhaton, natuma na ang tanang balaod. Agree, disagree. Pagkahinay. Oh, wagi klaro. Basta matuman lang kuno ning duha, tanang balaod tuma na. Pero kuhaon sa ni siya kanang gugma sa Dios nya gugma sa tong isig katao. Bisan pag-unsa kadaghan ang atong balaod, magkagubot kita kay kana manggong balaod mao maguna ang dalan unta nga atong subayon nga aron dili ta magkagubot balaod ba rule niya kay na may uban nga mo bend the law kana bang bawgon ba nya ang usa sa dito ni bawog sa gamay aporting gubutan mo na dili gyud maayo ng bending the law kanang bawgon nimong balaod kay pulos na lang ta mubawog sa balaod. Paragod aning ato dinhing ganing atong gitukod nga building ba. Kung ang mga dapat dinhi atong pangbawgon, wa mabali pero gipangbawog, mapurma ka ning simbahan. Mapurma man pero murag magkahibat-hibat. Ang haligi nagbawog, ang atong atop nagbawog, ang bongbong nagbawog. Kay wa man nato bali agibawog lang ngilad kayo. No? O nang ang balaod tulid gina siya basta na ay gugma. Gilingay mong tupad na nahigugma kanako. Pangutan Pangutan ba? O niya kanang imong tupad dili na nimo higugmaon nga himuon nimo siyang primary. Secondary ra na siya. Ang primary gyud mao ang Ginoo. Ngano man kay ang Ginoo sad maoy unang nahigugma kanato. Matud pa ni San Juan, ang tinuod nga gugma mao kini. Ang Dios maoy unang nahigugma kanato ug iya tang gipuno sa iyang gugma aron makahigugma ta sa atong isig katao. Dili ganita mudawat sa gugmas Ginoo unya di sa ta mo respond sa iyang gugma maglisod tag higugma sa atong isig katao. Ngano man ang atong gugma sa atong isig katao magsugod sa atong kaugalingon. Pasabot ang atong kaugalingon mo'y basihanan sa gugma, unahon nato og higugma ang atong kaugalingon. Mao na nga mahimo natang self-righteous.
Kinsa maroy mas self-righteous, ang grupo ni Marcos o ang grupo ni Duterte? Karong adlaw atong iampo sa Ginoo nga mahimo lang gid unta ang atong mga magtutudlo sa balaod og tighimog balaod, mga lawyers and legislators diha sa Senado, crucial kay nila rong adlaw kay magsugod ang investigasyon sa Blue Ribbon Committee sumala sa unang majority. Nya kay naa man say second majority. Gahapon na nahitabo ang second majority. Kinsa Manila ang tinuod na majority ato nang iampo. Ang nakamonitor man mo no, sa social media para suwa ka monitor ang nahitabo, giboycott ang ilang plenary session sa Senate sa grupo ni Senador Cayetano. 11 sila kabuok, duha ka adlaw silang wa mo attend sa ilang plenary kay ilang gilikayan nga magdebate o nya mag-inilisay og mga chair sa committee. Dili na sa hinoon madayon ang hearing sa flood control or sa Blue Ribbon Committee karong adlaw. Ito pagka Lunes man ting ito o Martes ba to, absent sila. Kaya mo sa ito'y pagdakop sigurong Chinggoy. Niya pagkagahapon, nag-plenary na sa dunta, boycott yapon sila, pastilan, kaya doon na may usa sa 11, ilang Cayetano, nitunga man dito. Nitunga ba? 11 tatula, 11, kaya nagpriso naman si Jinggoy, niya nagtago sa si Bato, so ang 13 na himong 11, di naka-physical attendance. Niya kaya ang pikas, minority, 11 man sila. Niya pagtungas 11 gahapon, nakakumbinser man sila usa si former Senador Chis Escudero. Nibiya man siya sa, ako man siya maingong nibiya siya atong iyang grupo ni Cayetano, nitunga lang siya. Mo tong pagtunga niya dito, nahimo silang 12. Labaw na sila spikas. Nag-declare din sila og quorum, bagong klase sa quorum. Kaya ang quorum gidunta sa Senate, majority man sa 24. Ang majority sa 24 kay 13. So wa gyud sila quorum basta di moabot og 13 ang motunga. Mao na gyud standard nga majority. Niya kay gi-analyze man nila sa akong nabatian sa social media, gi-analyze sa katong nanunga, ingon sila 24 ta. O niya, napriso namang usa, niya nagtago-tago mang usa, di minus 2. Pila na lang? 22. O niya, divided by 2, 11. Niya, 12 naman ta. Di, ang bagong majority karon 12. Mo na ilang ganang analysis. Balaod gyapon na ang ilang gibasihan. Una, naghimo din sila ilang bagong Senate President pro tempore, o niya naghimo din sila og desisyon nga ilisan ang tanang mga committee chair apil nas Blue Ribbon Committee. So imbis unta karon mag-hearing ang katong unang majority, ilang grupo ni Cayetano, Senador Cayetano, ang gischedule na nga hearing kay bag-o naman ang committee chair, unya na sunod semana Lunes ang hearing. May kuan gubot. Niri to sulti sad si Senador Cayetano, pinagis iyang vlog, illegal nang ilang gibuhat kay naa sa atong konstitusyon ang speaker sa Senate President i-elect sa majority of all the Senate members, all man. Sa ato pa 24, so ang 3 sige mo elect dili 12. Nya ang ilang Senate pro tempore sa Senate roll sad
gikopya sad ang kadtong kanaganing unsaon pag-elect ang Senate President. Gibutang po dito sa Senate Rule on Electing Officer sa Senate nga ang Senate President pro tempore i-elect sad sa all members of the Senate. So, kinsa maroy masunod nilang pulos muna sila magtutudlo sa balaod. Hay may sakto. Kaning 12, maoy majority, o kaning 13, nga maoy majority. Ang gibaruga nila ni Senador Peter Cayetano, 13, maoy majority. So, ang ilang gibuhat karon kuno, illegal. Nga ang ilas ang barugana nila ni Soto o mga kauban, Lacson, Tulpo, etc. Ang ilas ang gibarugan, bag-o na ang majority karon. 12 na. 15 may sakto nila. Ana. Para nako, kay mga magbabalaod mo na sila, maglalis gina sila maayo. Matod pa diri sa unang pagbasa ni San Pablo, magpakamatay ta uban ni Kristo, bahala nagprisuhon ta, bahala naggapuson ta, kay ang pulong sa Dios dili magapos. Dili magapos. Nya unsa may buhaton kuno, pahinumdumi niini ang katawhan og pahimangnoi sila atubangan sa Ginoo sa dili pagpakiglantugi bahin og mga pulong, kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Magsigig lantugi anang ilang ka-bright ba, kunuhay og mga bright ba na sila o mga bugo ba na sila. Mauna, unsa may basihanan, kanigyapon, balik tas kang Kristo. Kinsa Manila, aning grupuha, kang 12, o kaning kang 13, kang Cayetano, kinsa nila ang nahigugmas Ginoo. Kinsa nila ang dunay tinuod nga gugmas Ginoo, nga mosugot nga magantos para sa Ginoo, sama ni San Pablo, sama ni Santiago, sama sa mga santos. Mauna sila'y nagbarog sa kamatuoran. Ikaduha, kinsa Manila aning kang Cayetano nga 13 nga majority, kaning kang Soto ug mga kauban nga 12 ang majority. Kinsa Manila ang tinuod nga nahigugma sa atong isig katao, isig ka Pilipino. Kung atong mahinumduman, sa ako laning nakita, panahon sa ilang Cayetano nga grupo, katong si Senador Marcolita, maoy nagda sa Blue Ribbon Committee, giimbestigahan dayon ang flood control scam. Nya sa dihang nagkainit na mga 3 o 4 bato ka hearings, nagkainit na ang nagkaduol na ngadto padung sa mga dagko sa atong nasod ang mga kamatuoran, giilisan dayon ang Senate President si Chis Escudero man to, kana rong ilang gitawag og JODAS. Si Chis Escudero mao kuno ni JODAS sa Brave 13. Ana siya sad na mo giilisan sa una. Gi-JODAS po na siya sa una, kana si Chis Escudero. Kalit siya katangtang sa pagka-Senate President niya. Dungan sa iyang pagkatangtang, gitangtang sad si Senate Blue Ribbon Committee Chairman nga si Senador Marcolita, ilisa ni Ping Lacson. O gikan atong pag-ilis ni Senador Ping Lacson, hangtod karon wa nay klarong hearing ang Blue Ribbon Committee mahitungod sa flood control. Pila na kabuan? Mga 8 pila. Basta mga almost 1 year wa nay hearing. Nga kadtong flood controls ka mao gito'y pinakadako o pinakadaghan nga mga testigo, na ay 18 Marines, na si Saldico, na si Gutesa, na sila gipang sulti ba?
naa si Diskaya, kisa patong uban. Kuan gyud kayo kanang daghan kay gihunong to siya sa panahon sa kanirong 12 panahon. Karon pag abot na sa bag-ong majority, ang ilang nag-una sa ila karong hearing, karong adlaw, mao ang mahitungod sa flood control. O giilog ang maong katungdanan kinsa Manila ang nahigugma sa mga Filipinos. Kinsa nila ang dunay gugma sa pagtabang nga masulbad ning trillions of corruption. Iampo nato kay maunay tinuod nga dunay gugma ug angayang mopatuman sa balaod. Kay matud pa ni Hesus, ang paghigugma nato maunay makapatuman sa balaod. Gilingiyay mong tupad ning na giunsa nimo paghigugma ang atong parokya. Sige na, lingiyab. Nagiunsa nimo paghigugma. Kani padung na sad ni. Be. Unsaon man paghigugma nato atong parokya be? Kamong mga territorial o mga online parishioners, tubaga ko ninyo, unsaon paghigugma ang atong parokya? Kada palit og raffle tickets. Unya dili lang palit og raffle tickets, pamaligya og raffle tickets. Oh, ana. O na bahala nagwa na tay kaon, bahala nagwa na tay kwarta basta makapalit lang tag raffle tickets. Kay ngano man ang atong parokya adunay panginahanglan. Nya unsa tay panginahanglan sa atong parokya? Nga makabayad ta o makapahuman ta aning atong bell tower. Unya makabayad ta o makapahuman ta aning atong adoration chapel. Importante kay na nya kanang ato dihang buta kaning atong bag-ong CR ato ning mahuman og mabayran nya ang ato dihang buta pumero mahimo na ng walk of apostles. Dako kay nag-ikatabang sa atong parokya both aesthetically and pastorally. Nya dayon kining ato sang mga lingkuranan ato ning mapabag-o. Gabi sa kay ning ikatabang. Dali ba na himuon o dugay? Porti ragyong dalia. Porting dalia. Oh, nga naman 200 pesos lang matag usa nato kitang tanan dinhing parishioners dad-ani ngadto sa mga kapilya amo mga chapel leaders papalita lag usa ka ticket ang kada tawo dinhi sa Compostela apil ng mga bata. Oh, papalita lag tag sa ka ticket nga 200 pesos gikan karon hangtod sa July 25 makapalit ra gid na nanglitan ka ng imong anak magsigi og pliti og motor nya duol-duol ra ang kalsada ang eskwelahan. Ingno nimo dong dai lakaw lang mo katulo sa usa ka semana kanang indidayong uli dinhi nga amping lang ay lamog pa mga daplin lasdan nya kaning inyong plite ako ning isod sa alkansiya nya inigtapos sa buwan ipalit ni nato raffle ticket o kira mo ana manglakaw na mga bata ay lakaw gani tag unom ka kilometros una di ba? Kana pa bang usara ka kilometro? Usay 500 meters ra. Nya moingon ba mo ron sa inyong pamilya, dong day kanang wa lang sa taroy pamahaw ha, di sa ta mamahaw. Tubig init lay ato. Nya kining budget nato sa pamahaw, ato lang ni siyang isod sa alkansiya, igtapos buwan atong pamilya mo palit og raffle ticket. Kapila ka mo pila kay matigom ninyo anang pamahaw? Nya ang paniudto na lang og panihapon mo inyong kanon nya ang mga snacks sad inyo sang wala snacks. Mo na ri gibuhat nato dinhi sa atong mga staff. Wala na mi snacks. Nya wala na say overtime payment. Pirming nag-overtime ang ato dinhing mga busy kaayo labi lang nasa opisina, nasa kusina. Nag-overtime na sila sa ilang trabaho hangtod na ginahapit na tungang gabi pero wala na overtime pay. Ato mga drivers nag-overtime na hala drive ngadto sa mga pari hangtod na lang mga alas 9, alas 10 gabi
wa nay overtime pay. Ngano man? Kay mas short man ta sa atong kolekta karon, kay ni minus man atong kolekta tungod aning ni ang krisis. Pero inyo ming taga-overtime. Pwede sad. Manigative man ta, pero inyong dako-dako og hog kolekta, de. Ma-positive, mahimo sa tang marang-arangan. Ana. Mao na ana, makapalit kitang tanan ya kamo mga online parishioners. Sayon ra man na pagpalit og ticket dinhi, nya amo ra masang ipadaan ninyo ang picture sa ticket. Unsa man pagpalit sa mga online parishioners. Oh, kanira nga ato mga bank accounts. Ano, atong bank accounts, GCash accounts, aning kwarta padala. Tanaw wala niya sa atong screen. Pagkadako na nagikatabang nya i-message din mo na daghan sa kayo. Praise the Lord, daghan-daghan na ang nagsigig palit nato through online. I-depositos bangko, ana sa atong GCash, ana sa atong kwarta padala. Kana buhata gikan karon hangtod sa July 25. Pila may atong gikinahanglan karon nga kanang tickets? 200 at least unta or more or less 200,000 ka tickets. Nya ang atong halin niabot nag 19,229. O di mga 180 na lang kapin ka mga ticket, 180,000 na lang ka tickets kapin. O nya kung magsige mo view, like, share sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Kay bawa na ay 293,000 na atong subscribers. Kung kanang tanang subscribers nako mupalit na nag-usa ka ticket tanan 293,000 na nya 180,000 ray atong gikinahanglan. Anong nangatog na mamudiha? Kana kung naa ang gugma. Gugma ra jud gikinahanglan. Nya kun nahigugma ta andam tan mo sakripisyo sama ni San Pablo, sama ni Kristo, sama sa mga santos. Nya kun mo sakripisyo na ta, makita dayon ang kalambuan. Muna kining ato mga senador karon, naa maron diha ang sentro sa gugma unta para sa atong nasod aron masulbad ni ang dako kay kinawatay sa atong kwarta nga trillions, atong suportahan, iampo nato ang tinuod nga dunay gugma sa pagsulbad aning atong dako kay problema sa korupsyon sa atong nasod. Pero kanang mutabon-tabon sa korupsyon, iampo sab nato mga usab ng ilang kasing-kasing. Kakitaon ta sila sa dili lang mga tao nga nahikawan sa pagkaon, tao nga nahikawan sa tambal, mga bata nga nahikawan sa edukasyon kay gikawat na nila. Makakitaon ta sila sa nangamatay tungod sa nabanlas niadtong flash floods, tungod sa mga ghosts o mga itawag na to substandards nga mga flood controls kay gikawat sab gyapon. Maluoy unta sila sa nangamatay natong mga katawhan, labi na dinis atong parokya. Daghan pagani ang wapa makit ihangtod karon. Muna mubati unta sila ni ana, muhunong sila ng ilang gibuhat nga pagpangawkaw sa atong kadako na kay kadaot nga nahatag sa atong nasod. Usa na ni siya kadako kayong saman nga natabas ang tiyan sa atong panudlanan sa atong nasod. Unsaon ani pagbalik ang atong inflation 7 point something %, porting taasa ana nya ang atong us-us sa atong gross national product ni us-us og maayo imbis mga 6% ang atong kuanon pangitaon karon kuno expected na aras mga 2 to 3%. Kadako ang nag-us-us, pila na ka bilyon, trilyon ang nawa. Unya punan pa sa atong utang nga purtig yung dakuan na hapit na moabot og 19 trillion, 18.5 something na trillions. Mga igsuon, gugma ang atong gikinahanglan. Ang pagsubay sa dalan sa gugma mo'y atong gikinahanglan. Suportahan nato ang atong mga leader sa simbahan o sa gobyerno kadtong tinuod nga nahigugma nato. Panid-an nato maayo, iampo, suportahan og atong dasigon.